Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Amara, Mara! Uy! Uy! Mara! Huwag ka madayon ng katagag sa ubos! Ha! Kinsa ni sao ni mo? Huwag mo ko'y nakita! Kinsa ba? Kinsa ba? Ang talon ako, ka-amigo nga small, negro. Hala! Ato na kumon. Salamat sa mong pag-anhi, Emmy. Salamat, good. Noy Damian, di na lang ko magdugay, Noy ha. Kay nadugay na raba ko. Kraan. Nangita na turon ako sa pakpaking. nahala, sige, Emi. Di na lang ka na mo, pugna. Si Mara ba? Habit na tagag sa tambis! Unsa? Sa? Ngano man, negro? Naratol na siya, oy. Hapit raman good kumahog. Pero, wa ko madayon sa pagkahog. Mona, Noy Damian, ato na ko ha. Amara, mo pauli na si Ninang M. Papay Ninang M. Kalmara. Ay, uy, kalami gyud. Pamatiyon Yawan ko. ang hugot ni mong gakos Amara. Makawili. Di na noong ko ganahan mo uli. Pero ato na gyud ko kay si Papa Iking tao na ako, sao na lang. Bye ninyo. Bye, Em. Amping. Amara, anak. Unsa to gisulti ni negro? Lingkod mong duha, negro. Amara. Aling ko dyan ko. Kudoy. Ninay, nakalitan raman na si Negro. Ayaw put ka kuyaw diya. Wa manggug ko na tagak. Hapit la ko na tagak. Anong hapit raman, Amara? Basta. Gisaw dayon ko sa akong mga amigo nga small, Yoyo Jeff. Tinood ang imong gisulti na ko kaya Jeff. Nga, doon ay amigo si Mara nga 20. Jeff? Imong gisultihan anak si negro. Ops, nga naman to. Bisagin na ni mo imong tingog at mo na. Nakabatiga hapon ko. Duta ni mo marasa na kamigo nga doin di. Yan sa ni mo. Nga namigom na ni mo sila be. Teko be. Ingon sila ang akong mga abyan. Abian? Abian. Saan mo na? Tigbantay nako. Tig-protect nako. Oh, unsa? Jeff, mahimo pagdili ka manulti ni bisan kinsa bahin kang Amara. Sorry ati muna. Pero, bata ramay akong gisultihan di. Bata pa si negro. Pero wa ta masayod kasi mo'y makasulti sa mga tao kung unsa si Amara. Hindi na mausabte mo na. Pasaylo ako. Magmatngon ta. Aron dili mahitumpawak sa kadaot ang akong anak, Jeff. Karon nga nakabati ni ko kang muna. Nga mitug-ana sa tinuod kinsa ang amahan ni Amara. Nisamot ang akong kabalaka niya. Ingon man kang Amara. Lisod man tuhuan nga engkanto ang amahan ni Amara pero makita sa itsura sa kong apo. Puti kayo ang pamanit ni Amara. Puti ug taas ang iyang buhok. Puwerting gwapahan niya. Daghan gyud ang makapangutana kinsay amahan ni Amara. Padamyan. Kalayo ko si mong pananaw. Jeff, dili na to pasagdan si ate Mona nimo. Nga mag-inusara nga mag-atiman kang Amara. Mabitaw na itong gibuhat, Padamyan. Punan pa na to ka na, Jeff. Naluoy ko si mong ate.
Sa kadaghang daga sa atong dapit, siya pa man ang nagustuhan ni Adonis. Usa ka engkanto ang nahigugma kang ate Muna. Og si ate sab nahigugma sad sa engkanto. Vice versa. Unsay vice versa, Jeff? Padamyan, si ate gihigugma og engkanto ug si ate sa nahigugma og usa ka engkanto. Managsama sila nga nahigugma. Ah, mauday ka na ang ipasabot sa vice versa. Pastilan ba yaning gamay tagrado? Ang pa. Sagdi lang gud nga gamay ka grado. Imom sang gibuhat ang tanan para namo ni ate. Bisag nag-inusara lang ka pero laban lang ka kay ang atong kontra ang ato rang kapobrehon. Amara, anak, unsa mo gibuhat? Nag-drawing, Nay. Pakita ako no ko, be, unsa na imong gidraw, be? Nara, Nay, oh. Unsa man ni? Family. Ikaw ni Nay. Kini si Tatay Damian. Hmm? O kini si Yoyo Jeff. Kini ako. Pero, wala ko madrawing nga akong taytay kay waman ko kakita niya. O wasad ko kay baw. Unsaon pag-drawing ang iyang naong. Amara, Nay, unsay naong ni taytay? ha? Sulti lang ko siyang naong. Ang porma. Taas ba siya og ilong? Taas ba siya og buhok? Parehas sa akong buhok? O parehas ba sa imong buhok? Gwapo siya, anak. Gwapo? Unya, taas siya og height. Parehas ni Tatay Damian. Okay. Unya, ang iyang hair. Class, next week, mag-enjoy ta ha, kaya ito ka ng family day. Dadadili sa eskwelahan next week ang inyong mama, papa, yung kuya, ate, lula o yung malulo, ha? Waman ko alang tanan ni mong gisulti, sir. Aktiran ko mo ni. Oh, ay pala yung guardian, si lula ni mo. Gardan. Amo, wan na ko kay bao kay napil mo to siya sa pagkano siya kung bahasa mo payag. Namatay na? Paaw, ha? Tapos kaluwi ko na rin mo negro. Namo ko'y bagong pamilya, sir. Namo ko po yun sa ilang amara. Namo ko'y nahinay mo na. O Tatay Damian o Yoyo Jeff. Di ba, Mara? Sakto! Sakto ka ni Kiro. Nala, sige. Class, iligpauli ninyo sa inyo, ha? Sultihe na yun ang inyong pamilya, ha? Aron alegre ta ug mag-enjoy. Dugay na sad mo may Yoyo Jeff ni mo, Mara. Sige lang itanduang pauli. Sagdi lang, good. Aw, katol-tol naman podcast inyo, ha ba? Mao cute. Mara, okay ra ka nga ang imong naynay, Tatay Damian ug Yoyo Jeff nimo ang matambong sa family day para nako. Okay, Richard kayo, negro. Dutay, salamat ta. Ingon si sir nga mag-aligri ko no ta. Ano gaza? Wala man ka na minaw, Kay, Sige makagtabi sa tong mga classmates ko. Ingon si sir nga nay daghang sports, nay daghang parlor games. aw, klaro na. Si klaro na. Nga makadaog ko na. Kamaw ko sports, bisag unsa, kamaw gani ko na sumbagay. Ay, wala na sa bagay negro. Bati man na. Naninduta na bagay, ninduta na. Bad lagi na. Na, unsa may bada na nga sports raman. Basta, di ko masugot, ana. Hello mga bata. Oh, Hmm. bata. Ganong kalit magag-atras nga nakakita na ko.
nag-andam ka man sa imong kumo. Wa ko mangi taga-away. Makig-amigo lang ko ninyong duha. Iyay ka. Kontra ni namo. Mao natin mo na, Padamyan. Next week, mao na nga mong family day. Sige dong, mga tumi si Papa. Ah, sige ti. Hey mo na. Oh, anong giisa man na ni mo imong kamot, negro? Ti. Kamu na lang sa dakong pamilya ha. Ikuridas na lang ko ninyo. Unsa ba Corridas Negro, ha? Kabugoy ba nimo? Dito lang ko. Di mo na. Nabayay gwapong lalaki nga kalit lang mitunga sa agianan. Dapit sa dakong kahoy. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!